Newsbreak. Samtang duha ka pulis nga biktima sa aksidente sa Don Victoriano, gihatod na sa katapusang pahulayanan. Ang duha sa upat ka mga pulis ug usa ka sibilyan nga biktima sa road crash sa lungsod sa Don Victoriano Don Victoriano dili pa lang dugay. Kini sila si late Police Staff Sergeant Belcon T. Macabugto o Police Patrolman Rodelin R. Pakut. Gawas sa pamilya nga hingtungdan sa duha ka nawalang pulis, walay paglubad ang gihatag nga simpatiya o panahon sa mga kabaro gikan sa adlaw sa trahedya hangtod sa paghatod nini sa lubnganan niadtong Pebrero 23. Wala usab palabyan ni Misamis Occidental Police Provincial Director Police Colonel Rinaldo Maclang ang katapusang adlaw pagsudong sa mga nawalang sakop. Alang kaniya, mawala man pisikal sa mga mata sa mga kabaro apan dalaygong serbisyo o dedikasyon sa trabaho. Dili kini mawala sa ilang galamhan hangtod sa hangtod. One TV Newsbreak.